Cebu City Incumbent Councilor Dave Tumulak miduso na sa iyahang Certificate of Candidacy pagkamayor sa Dakbayan sa Sugbo. Samtang ang negosyanteng si Cristo Lugo Saavedra misang at usab siyang COC nga magpapili usab pagkamayor sa syudad. Ano ang report? Ang last termer sa konseho nga si Dave Tumulak miduso siyang COC karong adlaw sa Commission on Election. Matod ni Tumulak nga nagbinugtong lang siya sa iyang paglansad alang sa mayoralty post sa 2022 election. Tinguhan niya nga magsinabtan na iyang tanan og dali usab siyang maduulan sa katawhan. Giangko ni Tumulak nga wa siya igong tinubdan sanglit independent man apan gitugyan na niya sa katawhan ang paghukom sa maabot nga eleksyon. Ang akong itanyag, ang akong kaugalingon sa pagserbisyong tinud-anay nga dili magkasamok ang atong syudad. Gusto natong mas musabot kalambo ang atong dakbayan. Samtang ang usa ka negosyante og self-proclaimed whistleblower nga si Cristo Lugo Saavedra miduso usab siyang COC karong adlaw. Tinguha niya nga masumpo ang gihulagwan niyang korupsyon sa dakbayan. Malaumon usab siya nga pilion sa katawhan. I am the president of the Federation of Metro Cebu Homeowners Association. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.